Hi mga kainday, maayong hapon. Pakita na sad nako sa inyo ang akong other garden. Tara, garden sa herbal o sa gulay. Here, sagol-sagol na gini mga kainday. Natay okra din isa, tuha, tulo, and then upat ana isa nakasagol. And then natay diri kuan, kalabo. Kalabo og pahid. Mani atong panambal. Ang ubhon kalabo. And then natay aloe vera for kung daghana diring dapita. Naputay panakot dari. At shal o naputay pomelo or guyabano. Okay, pomelo or ano. Kuan sa nato si ano. Ibalhin lang kanako ha. Kay para mo dako akong ano. Then aloe vera. And then nara ang atong daghan nga lemongrass, tanglad, og na ang atong okra nga bag-o na sad ni atong okra. Ayan. Ayan. Og atong talong. Karaan pa ni siya nga talong gipulungan lang. Kanira wala gipulungan. The rest is gipulungan tapos nang ano na pud siya na nalinsing na siya mas mangulod na siya utro basta ingon ana. And then naatay ko andare kamunggay napay lugbati isa ka buko namatay ang uban nga lugbati pero okay ra na kay sugod sa kainit ng kuko ito dito sa plain nadiri mo ni siya ang view diri nga pita na siya okra nato og talong. And then atay kuan kamunggay so di na gid ta makapangay silingan basta magkugi lang ta og tanom no makakaon ra gid ta pag-abot sa panahon basta di lang ta magtinapol. Kini ba ang akong mga kamunggay is liso, kini siya liso ni siya liso og katong isa kini siya kuan gini siya punuan nga giputol. Then mo ni atong mulberry. Nangunod na ba ini siya? Nakakaon na ba ko ni gamay? Ginagmay lang pa yung unod. Na yung unod Nara. Look at that. It's this one. Yes. Hilaw pa na siya. Pag mahinog na siya is violet. Among payag dari. Among payag wa pagid na human. Mo na siya ang payag namo. Yung sa likod ako man gibasukan dali para hawan. And then naglampas na sad ko pero di pagid siya makuan kay mo tag-as naman po nasagbot lampasan na po napadali mo ni ang akong other garden na kamuti tops napoy kang kung nagamay ni bawing ay ang sa ni atsa na kulikot na tanglad luya napay okra din hiog talong sari-sari na ni siya og kamatis dayon. Napoy koy bayabas na yapon koy pandere kamunggay. And then ay mangga daring dapita pero dili ini amua. Kay ilaning ati lota man siguro. Oo. Hindi anak ko gikuan ng ako mga manok. Hindi balay nila bulki og mimi din manok ko sa pikas. Kuan na siya tulo na siya man ka hugna. Manok dito sa pikas mas dako-dako to dito. Kanang magpa-breed ko bitaw sa kuan mga inayan naman dito ang breeder tapos napo dito ang maglumlom ng mga pugara. Hindi rin lang sila mga tulog sa ano kining diha sa mangga. Then napo ko gikulong diha nga mga piso nang may diha sa kulungan ni gamay dira. Og ayan, hunay atong gikabisihan dari sa among payag. Ang among CR na wa pa ko kahuman diri kay gusto na ko nga kanang lampaso na siya dinha og diri puaw ning lagunti wala pa man kay kailangan lalaki ang mga ano anak kay gahi man kay na para mahawa na siya dinha. Pwede po ko magtanom na po dinhi og
another gulay na sad para makakaunta. Ayan. May kapayas na ko ano yun. Gikan lang kay sama na akong kapayas nga nakuan man. Wala may strong pundasyon, try lang. Okay, ayan lang for today. Salamat sa paglantaw mga kainday. Maayong adlaw. Basta magkugi ang tao. Pag-abot sa panahon, maangkon ra gyud ang kalampusan. Try lang.